Ecclesiastes 11. Ipamatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaganansya ka. Ipamatigayon kini sa daghang dapit kay dili mo man matagna ang daotan nga mahitabo kanimo dinhi niining kalibutana. Muulan kun baga na kaayo ang dag-on. Asa gani matumba ang kahoy adto kini magpabilin. Paabuton mo gani ang hustong panahon, dili kagayod makapugas ug wala kay maani. Ang Dios maoy nagbuhat sa tanang butang ug dili mo matugkad ang gibuhat niya. Sama nga dili mo matugkad ang pagturok sa kinabuhi sulod sa tag-uangkan sa usa ka babaye. Pananom sa buntag ug sa hapon kay dili mo man masiguro hain sa imong gipugas ang motubo. Kini ba o kana o sila bang tanan? Maayo ang pagpahimulos sa kahayag sa adlaw. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi timan-i nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan ug wala ka didto'y mapaabot. Mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on, paglipay samtang batan-on pa kamo, buhata ang gusto ninyo og hinaot nga maangko ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabhaton. Ayaw itugot ang bisag unsa nga makapaguol o makasamad sa inyong balatian kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon.